Ate Hubad, pwede magpahimalad ko? Oo. Taga-asa de ka? Tagaluginsan. Okay. Ikaw dili labing. Di jud ka labing. Mauwaw ka. No, naay mong partner. O mo agbay, maingkog ayo agbay kay private ka ra. Dili ka showway sa public. May ka mo hipos o kwarta pero mo awas jud. Kay usahay di ka kabalibad. Usahay po mo balibad jud ka. O nay umaabot ng mga sakit-sakit basig humanan ni. O naagyod. Ug maminyo ka. Paningkamot ha. Ayaw jud pagkuan. Pauwahi sa panahon kay balo ko nga maayo ka maningabuhi. Sunda na nga maningkamot nga maayo mong buhi kay aron hapsay ang dagan sa kinabuhi. Manay hubad ha sa imong palad o kalita sa imong natawhan unsa ka nataw? September 13. Oh, ikaw na tao sa September 13. Ang September babao na kanang di magpasulti, di magpadaog. Ang 13 kung ikaw maminyo na kuan ang imuhang partner ana ay mga sabit. Kung ikaw pod napoy daghang magtintal nimo ug naay sabit ang partner pasagdihi basta ikaw dili ka mo kuan apil ug ikaw maayo ka maningabuhi ha ug napay daghang grasya maabot sa imong kinabuhi.